bako, magalakaw kita, subay sa dalan niya, ang saad niya may ganting madawata. Pagkadako sa gugma ni Kristo, kahibulungan gayud ang Ginoo, ang sala nako iyang gipasaylo, sa dalan niya gitultulan ako. Kun mo balik siya, andam ka ba? Kun mo balik siya, andam ba ko? Magalakaw kita, subay sa dalan niya, ang saad niya may ganting madawata. Kun mo balik siya, andam ka ba? Kun mo balik siya, andam ba ko? Magalakaw kita, subay sa dalan niya, ang saad niya may ganting madawata. Ang saad niya may ganting madawata. Okay, maayong buntag mga higala, among mga suki o mga pinalangga nga tigpaminaw. Dinhi sa tulumanon kini ang maayong balita. Usa kini katulumanon sa inyong mga higala nga mga Seventh Day Adventist nga maghatag kanatog paglaom sa kaluwasan. Nga bisan sa makasasala pa kita, si Kristo nagpakamatay, nabanhaw og miadto sa langit, nagandam og matahom nga puloy-anan alang kanato og sa dili madugay mobalik siya aron sa pagkuha sa tanan nga mga iya. Kini ang maayong balita tulumanon usab nga nagapanuktok og mubukas sa atong mga salabutan og maghatag kanatog insakto nga pagsabot sa kamatuoran og kumpletong mga kasayuran, mga pasidaan og mga giya sa angay natong pagabuhaton karon samtang nagapaabot kita sa haduol nga pagbalik ni Ginoong Hesukristo. Kini ang maayong balita karong buntaga pagadumalahon kini siyang higala Brother Live Calaves. So nagbinugtong pataron kay wala pa dinhi ang atong partner mga higala, no? Wa pa naabot, base karong taod-taod maabot siya dinhi sa ato nga tulumanon. So atong gina-welcome no ang tanan kutob sa naminaw karon sa ato nga programa. Kamong tanan ako nga gina-welcome. Kanya makahimo mo higala sa pagpadala og mga mensahe pinaagi sa pag-text sa ato nga number, no? Pwede sa atong number maka-text mo higala o niya pwede pod sa pwede pod dinhi sa ato nga official nga account, no, sa DYCM Bugo Adventist. DYCM Bugo Adventist. Kay aron ato nang mabasa ang inyong mensahe kana kung naamoy mga importanteng mensahe, mga greetings ba kaha ngadto sa inyong mga friend, birthday greetings ba, anniversaries or uban pa, or mga pangutana ba kahinuon, so makahimo mo sa pag-send din sa atong number o pwede sad higala nga pwede sad sa ato nga account, no, sa comment section nato sa Facebook aron ato na nga mabasa atol sa ato nga programa. Okay, sa pagpadensunahan, mamina o sa taog mga huni sa mga alawiton. Niya si Brother Shadrach Sombreo.
Musantok yun kalimti na lang ang mga suliran, itugian sa Diyos ang tanan. Sa dihang ikaw na malipayon, imong magbubuhat daw dili agyon. Apan sa dihang ang tanan nawala na, gusto mo na muday kaniya. Asa ng pagsalig mo, o asa ng pagtuo mo, iba'y lumo, baning kalibutan. Asa ng mga saad mo, nga ikaw kaniyang nung bisan pa ikaw sulayo. Sa dihang ikaw na magulanon, ang langit kanimo daw sa mutabon. Apan sa dihang sa kang Kristo itugyan mo, nahana ang mga kagulanan. Asa ng pagsalig mo, o asa ng pagtuo mo, iba'y lumo, baning kalibutan. Asa ng mga saad mo, nga ikaw kaniyang nung bisan pa ikaw sulayo. Padayon lang, padayon lang, ganti ang imo sa anan. Asa ng pagsalig mo, o asa ng pagtuo mo, iba'y lumo, baning kalibutan. Asa ng mga saad mo, nga ikaw kaniyang nung bisan pa ikaw sulayo. Bisan pa ikaw sulayo. Bisan pa ikaw sulayo. Wala ka ba mahibalo na ikaw ang mahal niya? Sukat pa sa sinuganan, sa imong bigil kanan, gipilit na ikaw niya, nga mahimo iya kasaligan. Ikaw ang kami
mapiling na ikaw buo kami sa sinagdanan karon ikaw na hinutan nagmatino mano na sulubong adunahan ukabus ikaw pipili kay ang mga buhat mo binasahin siya imong katimbang sa kanang mga butan sa kahabuhay kalisod siya ang natabang dili kanya biyaan bisan mangit-ngit pa inom agianan siya ginapusan o nasamaran gilansan siya sa krus apan dayang giantos ikaw ang hinungdan aron sa gugma na ikaw matabunan sa sinagdanan karon ikaw na hinutan nagmatino mano nga sulubong adunahan ukabus ikaw gipili kay ang mga buhat mo pinasahin asa na o asa na mahal ikaw o di ko na ang kinabuhi mo nining kalibutan matahong kinirugin ang pingan labaw sa bahandi o sa ulawan sa ilungan na sa lubong kagilaan
sama sa bulan ang iyang talo na nalingon. Ang Diyos may katuyuan nimo nga ikaw makadani diha sa luma pagtulungan sa Diyos. Asa na, asa na, ikaw karon gipangita na. Asa na, asa na, mahal ikaw o gihigugma na. Mahal ikaw o gihigugma na. Mahal ikaw o gihigugma na. Okay, padayon dahigala sa paghatod nga na kaninyo og mga labas og mainiton nga mga pagpangumusta. So kumusta mong tanan og welcome kamo sa tulumanon sa kini ang maayong balita. So akong itunol ang mainiton nga mga pagpangumusta sa tanan natong mga pinalangga nga mga tigpaminaw diha sa Negros Island, no? Sa Negros Occidental og Negros Oriental. Kutob sa namati karong buntaga diha og naglantaw sa ato nga live, ato nga gina-welcome, no, ang atong tanan nga mga pinalangga nga mga pinalanggang kahigalaan og mga kaigsuonan. Okay, good morning sa tanan diyang taga Escalante. Aniya diha sa Sagay atong gina-welcome sa Gihulgan City og uban pa diha nga lugar nga naabot sa ato nga programa karon. O niya atong tanansad nga mga pinalangga nga mga viewers, mga kaigsunan o mga kaigalaan diri sa Masbate, no? Gina-welcome na to ang tanang taga Masbate nga naminaw karon og naglantaw sa ato nga programa o atong mga pinalangga sad nga makahigalaan o makaigsunan diri sa Biliran Province, no? Maayong buntag sa tanan nga taga Biliran. Atong mga listeners sa radio diha o niya mga viewers sa Facebook kay uban diha nga naminaw sa radio lang. Niyang uban pod sa Facebook. Niyang uban naggamit og mga sound system diha aron ipalanog kining ato nga programa. Inuon kining atong programa karon sang mga dapit nga dili makuha sa atong signal sa DYCM FM sa radio pero makuha sa ato nga live, no, sa DYCM Bugo Adventist, no, sa atong Facebook. So tanan natong mga kahigalaan dahil nga naminaw sa nagkalain-laing bahin ninis Pilipinas, Luzon, Visayas ug Mindanao. Kaninyong tanan ako kamong gina-welcome nining sayos kabuntagon. Unya tanan nato nga mga viewers sad sa nagkalain-lain nga parts sa kalibutan karon, kamong tanan sa biha nga naglantaw og naminaw sa ato nga programa, sa gihapon gina-welcome mo namo dinhi sa tulumanon sa kini ang maayong balita. Okay, makapadangat mo higala og mga mensahe kay karon taod-taod atong basahon ang inyong mga mensahe nga inyong ipadangat dinhi sa ato nga tulumanon. Okay, padayon ta higala ngadto sa nahano ato ning tan-aw ning uban nga mga atong ipadayon ang atong mga pagpangumusta. Nya kumusta di ay sa atong tanan nga mga listener diha sa dinhi sa Leyte, diha sa probinsya sa Leyte. Kamong tanan diha atong mga pinalangga nga mga kahigalaan ato nga gina-welcome sa ato nga tulumanon, no, mga tigpaminaw nato diha sa Leyte karon. Nya kumusta di ang tanang taga Ormoc nga always nagapaminaw sa ato nga programa.
ato nga gina-welcome karon sa ato nga tulumanon sa kini ang maayong balita. Niya diya sa Merida, niya kumusta ang tanang taga Palunpon, Leyte. So atong gina-welcome mga tigpaminaw nato diha sa Isabel Leyte, sa Matag-Ob Leyte, bisan pa man diya sa Kananga o niya diha sa Baybay City, no? Baybay Leyte. Atong gina-welcome ang tanan diha kaninyo mga tigpaminaw nato diri sa Kalubian Leyte, sa San Isidro o dinhi sa Bilyaba Leyte. So good evening, good morning. Masama man ta kay kada gabi magud ni atong programa. Karon Domingo kausa lang sa kasimana sa buntag, no? So atong gina-welcome atong mahigalaan diha sa Tabango Leyte. Unya atong pasalamatan sila si Brother Jose Encenso, silang sound system, sila si Ma'am Gretchen Novela. So thank you kaayo. Unya atong gina-welcome ang tanan diha nga naminaw. Okay, padayon tahigala ngadto sa unahan. Atong ginapangumusta karon ang tanan nato mga tigpaminaw diha sa Camotes Island. Unya atong pasalamatan si Brother Tato Sotilo sa iyang sound system nga always gina niya nga patukaron dinhi sa ato nga programa. So salamat kaayo Brother Sotilo, no, sa imo nga sound system nga maglanog-lanog diha sa Lower Kaggagan. Okay. Atong mga tigpaminaw sa diri sa isla sa Bantayan. Welcome ang tanang taga-Bantayan nga naminaw kanunay sa ato nga tulumanon sa kini ang maayong balita. Okay. Aniya atong mga pinalangga nga tigpaminaw diya sa Madridejos, niya diya sa lungsod sa Bantayan o sa Santa Fe, niya diya sa Bantayan atong pasalamatan ang atong mga kaigsunan diyang makahigalaan nga nagamit ang mga sound system. Atong pasalamatan si Brother William Tadlas, sila si Brother Cotejo, aniya si Brother Lucernas diya sa Islas Lipayran. Aniya tanan diya ninyong naminaw diya sa Islas Lipayran, aniya diha sa Butiges, sa Hilutungan, sa Silagon, aniya kumusta sa tanan taga-Bawd, Bantayan, og sa kinatibuk-an nga mga tigpaminaw diha sa whole isla sa lungsod sa Bantayan atong gina-welcome. Aniya mga suki naton tigpaminaw diha sa Santa Fe karon. Welcome ang tanang taga Santa Fe dinhi sa ato nga tulumanon sa kini ang maayong balita. Unya diha sa NHA, National Housing Authority, ato siyang pangumustahon sila si Brother Jeremiah Humula, uban sa tanan nato makahigalaan o makaigsunan diha nga nagpaminaw niining ato nga tulumanon sa kini ang maayong balita. So atong gina-welcome diha ang tanan kaninyo nga nagsunod og naminaw karon nga kabuntago, no? Okay. Okay, ato ta padayon sunahan. Kumusta ang tanang taga-isla sa Hilantagaan? Unya tanan sab nga taga-isla sa Kinatarkan, mga tigpaminaw nato diya sa isla sa Hibitngil, sa Malapascua Island o didto sa Carnasa. Atong gina-welcome diya ang tanan. Aniya tanan nato nga mga suki sad nga naminaw dinhi sa mainland Cebu. Pero sa di pa ta mo padayon higala nga sunahan, maminaw usa ta og awit atong idalit karon buntaga alang sa tanan nato nga mga suki nga nagpaminawan. Kasakitan nga imo na nasugatan, ayaw ka balaka, ayaw ka tingala, mga pagsulay lang na.
Iton lang nimo siya, kay ang Dios ang damutabang sa kagulanan ug kasubanan, padayon lang hangtod sa katapusan. Magmaligon lang, magmaisog lang, pag-atubang ni anang kasakitan, upadayon na, magpailog lang, kung ikaw pagasulayan, kay human ni anang tanan, maampun mo ang kadaugan. Kung imo gihunahuna nga wala kanay paglaom, o kay human sa kagabion may muabot nga kabuntagon, ang kahayag sa paglaom. Magmaligon lang, magmaisog lang, pag-atubang ni anang kasakitan, upadayon lang, magpailog lang, kung ikaw pagasulayan, kay human ni anang tanan, maangkot mo ang kadaugan. O imong malagpasan, mga babay sa imong agianan, ang Ginoo may giandam sa tanan nagatuman, ang kinabuhi na walay katapusan. Magmaligon lang, magmaisog lang, pag-atuman ni anang kasakitan, mupadayon lang, magpailob lang, kung ikaw pagasulayan, kay human ni anang tanan, maangkon mo, maangkon ko, maangkon tang kaluwasan. Okay, padayon tahigalas pagtunol nga na kanyo sa mainiton nga mga pagpangumusta. Kumusta daig mayong buntag sa atong tanan nga mga pinalanggan tigpaminaw dinhi sa mainland Cebu. Kutob sa giabot sa labyog sa ato nga broadcast karon. Nya good morning diha sa mga kabukiran nga barangay sa Balanbano. Labi na diha sa Magsaysay. Good morning yung tanan. Anya diha sa Tuburan, diha sa Asturias, diha sa Tabuilan, mga lanog ni atong programa diha sa ibabaw sa makabunturan. O nasayod mi nga dunay daghan diha nato nga mga kahigalaan o kaigsunan nga nagpaminaw. Kamong tanan kinasingkasing namo nga gina-welcome dinhi sa ato nga programa sa kini ang maayong balita. Aniya atong mga suki nga naminaw diha sa Tabuilan karon, diha sa Tuburan. Good morning kang
adong Bob Aritoya diha sa Mangga Tuburan nga always nagapaminaw. Unya diha sa Taboylan atong pangumustahon ng tanan taga Olivo, Kalumbangan, tanang taga Dalid. Unya bisan pa man tanan nato mga listener diri karon sa dinhi sa Gimpilakan, mga naminaw na sa programa sa radio. O niya, kumusta diha ang mga pikit-pikit family, mga tirana, mga pamilyas, mga yunting, mga Golbin family. O niya, good morning sa mga Samson family diha. Niya, good morning sa nila ni Brother Maning Masbang. Maayong buntag ni mo bro, oban si mong family. Niya nga sad ni Brother Pipi or Sabia diha sa Saba. Good morning. O niya, tanan na to nga naminaw, mga kaigsunan sab nato diri sa Carmen, no? Carmen, sa Katmon, tanan diha na itong mga kaigsunan naminaw, labi na lang Brother Mario Alquizar diha sa Panalipan, Katmon. Unya diha sa mga kabukirang barangay sa Katmon, lanog po ni atong programa. Good morning diha sa Kasantikan. Unya diha sa Agsuaw, Katmon, diha sa Bungyas. Good morning diha sa mga komendador, family diha. Unya mga tigpaminaw sa nato diha sa lungsod sa Sugod. O sa mga kabukirang barangay sa Sugod, atong gina-welcome ang tanan nato nga mga tigpaminaw sa ato nga programa. Kanya, good morning sa tanang taga Bourbon, diha sa poblasyon Bourbon, o niya diha sa Laaw, atong gipangumusta ang tanan, mga tigpaminaw nato diha sa Bundo, Bourbon, labi na diha sa mga Morelio, Luis Naminaw, sa Marvin Morelio diha, iyang family. Tanan diya ang nagpaminawan, mga Orsal family. Welcome kamo nining sayos kabuntagon sa ato nga tulumanon sa kini ang mayang balita. Unya, tanan natong mga suki nga mga tigpaminaw diha sa San Jose, Bourbon. Ato ding pangumustahon sila si Brother Amay Pitugo, uban siyang tiwok family. Nila ni Brother Rolando Villamor, Brother Rodrigo Villamor nga balanog-lanog po na iyang trumpa diya sa San Jose. Nya tanan diya nga naminaw karong buntaga, mga silingan diya lang ni Brother Rodrigo. Atong gipangumusta ang tanan, gi-welcome mo namo sa ato nga programa. Balik ko na ko alang sa atong mga tigpaminaw, atong mga tigpaminaw sa radio. Pwedeng makatext mo na ko higala sa akong cell number sa 0926-8869-758. Okay, akong sublion 0926-8869-758. O pwede mo ari sa comment section na to sa atong Facebook sa DYCM Bugo Adventist. Atong gina-welcome ang inyong mga mensahe karon nga kabuntagon, no? Welcome. O niya, atong mga suki nga naminaw sab diri sa dinhi sa Kaguyong. O niya, dias lungsod sa Tabugon sad. Atong kaugalingong lungsod, no? Good morning nila ni Brother John Lobitania. Oban siyang pinangga karon diha sa San Vicente, Tabugon. O niya, good morning sad sa mga Montiliano family. Diha sa Sambag. O niya, diha sa Kumbado, ngadto sa mga Ando family. O niya, mga Orsal diha family, good morning sa tanan nga naminaw. O niya, tanan yun naminaw sa whole nga lungsod sa Tabugon. Welcome kamo nining sayo sa Kabuntagon. Kanya mga suki din itong naminaw sab diris Managasi, Bourbon, kay daghan mang nagpaminawan diha. Good morning ni Brad Ernesto Saladaga. May buntag ni mo dong. Ang atusan ni Sister Erenia Soliano o mga Soliano family. Good morning. O niya, mga Nano family, Ilarcusa o mga Romagos family, ato nga gina-welcome sa atong programa. Mga Jordan family sabya, salamat nga always nagasunod, nagapaminaw. Tanan nga taga-Ilihan, tanan nga taga-Kandangas nga nagpaminawan, o diha sa barangay jud sa Kadwawan. Naglanog-lanog ni atong programa diha sa Mahiyahay, na kang Brother Bean Estor nga sound system. So may buntag Brother Bean, o sa atong tanan nga mga kaigsuunan diha nga nagapaminaw, mga pamilyas, mga store, mga barili,
or uban pa nato dihang mga kaigsoon no nga nagpaminaw ng Sister Igli. Good morning. Tanan kayo diha kaninyo. O niya mga tigpaminaw to diha sa Tagaytay. O niya bisan pa man diri sa Eden. Ato din pangumustahan si Brother Jomel Rosasinia uban siyang pamilya. Tanan taga Eden, welcome kamo sa ato nga tulumanon sa kini ang maayong balita. Good morning sa mga Alikos family, mga pamilyas, mga Agwa. O niya ngadtos mga pamilya sa mga Risoor, mga Arrogante family. O niya ngadtos mga Dimapi family, mga Coralde family. O niya good morning sad sa mga Busotros family, ngadtos mga Fuentes family, mga Alconten, diha sa kaduhan tanan gayod nga mga kaigsunan o kahigalaan sa kadwawan, makasilinganan diha karon atong gina-welcome ug pasalamatan nato si Sister Marites Paraiso oban sa kang Brother Paraiso sa ilang pag-operate sa sound system diha sa Seventh-day Adventist Church nga naa say nagtingog diha nga trumpa. Atong gina-welcome tanan nato masilingan diha. Good morning sa mga tigpaminawan na sa nato diri sa Upper Kadwawan. Labi na nila ni Brother Marcelo Beronas, oban siyang tiok family og mga kaigsunan nato diha nga mga batan-on sab. Onya ngadtos mga Tirana family. Welcome onya mga tigpaminawan sa nato diri sa Libho. Kay lanog-lanog ni atong programa sa Libho. Atong pasalamatan si Sister Linda Kamay. O sa mga kaigsunan nato diya sa Purok Dakit, no? Tanan diya kining naminaw. O niya dito punta sa Little Hells. Ato sang gipasalamatan si Brother Niljon Bersero. Bro, may buntag nimo og sa tanan diya nga naminaw sa lanog sa Trumpa. Naglanog-lanog karon diya sa Little Hells. At tanan diya nga naminaw atong gina-welcome. O niya ato sang gipangumusta si Sister Valentina Baga nga always ginang nagapalanog siyang bluetooth may muntag nimo sister. Tanan diha makaigsunan nato nga matigpaminaw nato di nato ika-mention ang tanan pero kamong tanan diha mahigala og makaigsunan welcome nining sayos kabuntagon. Sa tanan sa nato matigpaminaw diri sa atong mga silingan sa Mabuli. Good morning yung tanan nila ni Star PB nila na Brother Junior. Good morning nila ni Sister Chari de la Cruz Nugas uban kang Dodo o yang makabataan atong gina-welcome o niya ngadto sad sa mga suki naton tigpaminawan no sila si Brad Tutron de Ilanan niya mga Ilanan family nga always naga paminaw sa ato nga tulumanon ato nga gina-welcome nining sayo sa kabuntagon sa ato nga tulumanon. So pwede mo maka-text, makapadangat og mamensahe aron ato nang mabasa dinhi sa ato nga tulumanon. Ani ato sang gipangumusta diha karon sila si Dongmulo Ilanan nga magpalanog sa iya nga sound diha karon sa si Sione, si Jack, si Enday Jose. Ani good morning sad nila ni Brother Sincer Sumalinog, Sister Mercy, uban siyang family. Tanan diya nung naminaw. O niya ngadtos mga pamilyas mga Espinosa, mga Saga family. Niya good morning sad sa mga Gutierrez family. Mga Rivera diya karon, mga Abayon. O niya tanan nga naminaw bisan pa man diri sa Purok Lumboy, Purok Size nga daghan sang naminaw diya. Ngadtos mga Lipalam family, mga pamilya sa mga Serapino. Good morning sa mga Sinoy family diyan, ng Brother Eric Sinoy. Nila ni Sister Emilia diya karon, maayong buntag Sister. Ngadtos sad nila ni Brad Toro diya maglasang og sa iyang tibok pamilya nila ni Sister Vanessa iyang makabataan nila ni Brad Roy Sayod uban kang Sister Galay tanan no nato magkaigsunan diha unya pahasubo sad nga atong itunol sa pamilyas mga Liamurin sa kamatayon ni Linda Liamurin ilubong karong udto no ana sa Kadwawan Cemetery unya tanan nato nga mga
naminaw sab diri sa kanagahan atong gina-welcome. Good morning di ay nila ni Brother Edjon Mindaros, nila ni Sister Celine. Welcome sa atong programa. O niya atong pasalamatan, atong makisunan diya sa kanagahan. Nagamit ang mga sound system sa Brother Bernal Katakis, yang family, Brother Christian, mga mainit family diya. Good morning, mga mainit family. Mga pamilyas, mga iturma. O niya ngadto nila sa ni Brother Ani atong pasalamatan sa iyang mga trumpa diyang gigamit karon diya sa tinubdan sa panggamay. So tanan diyang namina, welcome mga tigpameno nato sab diri sa Kinawahan. O niya, good morning Lanster Maridil. Tanan taga Kinawahan nga nagsunod, mga tigpaminaw sa nato diri sa Luyong Baybay, diri sa Busugon atong gina-welcome diha sa Lambusan. Good morning ni Brother Christian Lumihok. Di naman ko ka-contact ni mo dong, si kong contact. Wala gyud makontak ang imong number. Aniya, tanan nato nga naminaw no, nga tos mga Frasco family. Aniya, mga Buyuse family. Mga Bielieta family, mga Hapitan family. Aniya, bisan pa man sa mga Magdadaro family. So, tanan nato nga pinalangga nga makaigsuunan o makahigalaan diya sa Lambusan. Welcome kamong tanan sa ato nga tulumanon. Maingon man diya sa Tambungon. Good morning sa mga kaigsunan sa Tambungon. Good morning ni Brother Roger de los Santos, no, bansiyang family. O niya ngadtos mga Lecciones family diya, mga Notarion family, mga Sigarino family. O niya ato sa diyang pangumustaho, no, ang mga tigpaminaw nato tanan diya sa Tambungon. O niya good morning po di ay sa Advent Motor Parts diya sa Tambungon. Kung naamoy mga problema sa inyong motor higala, duulan na ninyo ang Advent Motor Parts. Sa iyon ra kayo ng pangitaon na naatbang sa public market sa Tambungon, kilid sa highway. Gipanag-iya ka na nila ni Sister Florida Sigarino o Brother Remy Sigarino. Abli na sila gikan sa Domingo kutob sa adlong Bernes. Sirado sila adlaw Sabado. O niya mga tigpamino na to diya sa barangay sa Anapugsab. Good morning nila ni Brother Norland Pagal, mga Pagal family, ngadtos mga Adilaw family diya, mga Ikarma. O niya, good morning sad ni good morning ni Brother Sunny Mantos, bro, may buntag nimo. Oban si imong family. O niya, tanan natong naminaw, diris Bangkasan, labi na ni Brother George Luna, oban siyang family, welcome sa programa. O niya, mga Negro diya family. O niya, mga Dilaw sa family diya sa Ginturihan, mga tigpamino nato diya sa Kamansilis, no, ato makaigsunan sa taga Kamansilis, atong gina-welcome ang tanan. O niya, Dias Manyo, good morning diya sa mga Peritos diya family. O niya, ngadtos mga tanan diha nga naminaw sa Manyo, bisan pa man sa barangay sa Luok, labi na sa mga Lopez, Vargas, Ibanez family. Welcome sa atong programa, mga tigpamino to this proper sa lungsod sa San Remigio. Good morning sa mga Samson dia family, mga Monteroyo family. Tanan nga naminaw usab diri sa barangay sa Argawanon, labi na sa mga Larga family, ngadtos mga Likigan, Kabatanya og mga Layon family, og uban pa nato dihang mga kaigsunan ug kahigalaan nagpaminawan. Nya good morning sa tanan taga Patag San Remigio. Labi na diha sa mga ansyano og mga Muraka family. Nya among ipahinumdom sa tanan natong mga listener, kung pananglit higala dunay mga okasyon nga mahitabo sa inyong family, mga nagkalain-laing mga okasyon ay mong kalimot, pwedeng mo text mo rin mo contact mo niya, pwedeng inyong kontakon sa higala ang Advent Drops, mga higala. Safe na ilang tubig, niya lami sad ang ilang tubig. Deliver na sila. Niya atong gipangumusta atong mga higala diri sa diha sa Daan Bantayan. Good morning sa tanang taga Daan Bantayan nga naminaw diha sa Maya.
May buntag sa tanang tagamaya, labi na sa mga dihito family diya, mga punay, o uban pa nato makaigsunan. O niya, good morning sad sa mga tigpaminon to diya sa Lanao, labi na diya sa mga Miralles family. Niya, mga punay family diya, o uban pa nato diya makaigsunan o makaigalaan. Mga pads nato, mga mads diya sa Bantayan, brothers and sisters, mga friends nato diya, atong gina-welcome sa ato nga programa. Good morning ni Brother Doming Bunukan o Sayan Tibok Family. May buntag nimo, Brother Doming. O tanan na itong mga tigpaminaw diya sa Paypay, diya sa Nazareth. O niya, dinisan sa Bakhawan, bisan pa man dinhi sa daang lungsod Midilian, labi na ni Brother Edwin Golimas. Mga Golimas family nga always gina nagapaminaw diya sa De La Cruz family. Brother Edic De La Cruz, may buntag nimo. O sa tanan diha nga naminaw sa daang lungsod Midilian, matik paminaw diha sa lungsod Yusab sa Midilian, labi na sa mga Langgido diha family, mga 5 family. Anya, good morning sad ni Municipal Councilor Raymond Olivar, oban siyang pinalanggang asawa si Attorney Olivar. Good morning ni Brother Alex Canyadan, ng Brother Felipe Solera diha sa Lamintac Norte, atong gina-welcome. Tanan nga naminaw diha sa Kurba, diha sa Tindog, Diyas kang habagat, bisan pa man sa 108 Midilian. Atong pasalamatan si Brother Terbo Pabadura sa iyang sound system o masilingan na minaw diya. Good morning sa mga Malinaw family o tanan na minaw din sa Bogo City, labi na diha sa Binabag. Sa mga Gabiani family, mga Bersero family, mga Olingay family, nga always nagasunod, atong gina-welcome. O niya, good morning sad nila ni Brother Lino Almasin. May buntag nimo Brother Lino. O niya, sa tanan tong naminaw diya sa San Antonio, diya sa Anunang Sur, diya sa Norte, diya sa La Paz. O niya, good morning sab sa tanang taga Kabangkalan, labi na sa mga Alipawpaw family diya. O atong pasalamatan sad si Scout Ranger, retired Scout Ranger, Sir Isagani Aratzia, sa iya sab nga sound system nga naglanog-lanog diha sa 108 diha sa Kabangkalan, nining syudad sa Bugo. O niya, good morning di ay ni Sister Amelia, ni Brother Alan, mga pamilya sa mga Bisabilia. Good morning. O niya, ngadtos mga Derder family diha sa Barangay Sadakit. Kanya nga to sad ni Sister Andrino, may buntag ni Master, oban sa imong family. O niya, tanang naminaw diri sa Guadalupe, atong gina-welcome, labi na nila ni Brother Edsel Ledisma, Ma'am Ibing, oban siyang family, ni Ma'am Joy diya, ni Sir Merjon Kabagi, o niya, mga pamilyas, mga Munyes, ngadtos mga pamilyas, mga Baldusa, mga Humawas family, o niya ngadtos mga Pilayo family diya. O niya ngadto na ni Pastor Hill Ed Oliverio, oban siyang Tibok family, atong gina-welcome. Niya, good morning sa tanang taga Libertad diya sa Udlot o diya sa Marangog, labi na diya sa Tagasa. Tanan natong mga brothers and sisters diya karon, mga friends nga nagpaminawan, atong gina-welcome sa atong programa. Niya, tanan taga Syukon, bisan pa man diris na Ilon, yes, upper na Ilon, atong pangumustahon ng tanan diha nga mga naminaw nato karon, labi na diya sa mga Lipon family, sa pamilya ni Brother Nelson, pamilya ni Brother Libby Lipon, o ni Anheng Jerry Lipon, iyang mga pamilya diya, tanan nga naminaw diya, ngadtos mga Pioneers family, atong gina-welcome sa ato nga programa. Good morning ni Brother Jerry na Ilon diya sa punta, bro, may buntag nimo oban sa imong family. O niya, diya sa mga Oliamot family, atong gina-welcome. Niya, good morning sa mga Bulambaw, mga pamilyas, mga Hilig, mga Molihon family, ngadtos mga Canales, mga Berdida family, o sa tanan nato nga mga kaigsunan, kahigalaan diya na Ilon, bisan pa man diris barangay sa Gairan, ato nga gipangumusta diha ang tanan. O niya, good morning ni Engineer Katayas, no? Ernie Katayas, o iyang family. Nila ni Tia Wing sab nga iya ganang i-full volume ang iyang radio diya siyang tindahan. May buntag ni mo tiya. O sa imong mga customer diha sa New Public Market.
O tanan sa naminaw diri sa daang carbon, ato sang gipahinuduman ato makaigalaan dinhi sa norte nga mga naminaw nga kon pananglit do namoy na matikdan nga problema siyang pananaw nga medyo hanap-hanap na kay magkatas atong pangidaron, magka problema sabtas atong pananaw o gusto tang mabasa nga klaro tin-aw pero di na kaayo o niya tan-aw sunahan hanap-hanap na ay mo ka limot higala pangitaan ninyo o duulan ninyo ang Icons Optical nga naana nahimutang diha sa ubos ga Isano sa atbang yun sa land bank nga karaan sa una. Wa naman na ron diha ang land bank pero karaang land bank sa una nahimutangan atbang na makita nimong Icons Optical o niya na sila Buwan San Romeo atbang sa Prince Kirid sa highway o niya at the same time ang Icons Optical Clinic mao po nagdumala sa karaan nga optical di Subugo kadtong Biraki Lubitania Optical Clinic nya abli na sila gikan sa adlaw nga Domingo kutob sa adlawng Bernes alas 9 buntag hantod sa alas 5:30 sa hapon gipanag-iya ka na nila ni Dr. Konkon Alobitania. Okay, good morning sad nila ni Brother Andy Nubal diha sa Kayang. Bro, may buntag nimo. O niya ngadto sa mga pamilara pamili. Niya pamilyas mga makipig nga always naminaw. Niya good morning sa tanang taga Pulambato og tanang taga Don Pedro. Og tanan nga naminaw karon nga kabuntagon. Ato nga gina-welcome unya pwede mo makapadangat higalag mamensahe dinhi sa atong tulumanon sa radio. Okay, sa pagpadayon sa di pa nako basahon higala ang mga mensahe nga ato nakita sa screen. Niya naman si Brother John atong tagaan sa higayon. Okay, daghang kaayong salamat Brother Levy. Well, mga higala, welcome dinhi sa atong programa kini ang maayong balita. Dili mi mapulan sa inyo sa paghatag og mainiton malipayon nga pagpasalamat sa inyong kanunay nga pagsunod niini nga programa sa kahanginan. Busa bisan si kinsa ang nagapamina karon bisan diing dapita giabot sa ato nga program. Welcome. Okay, moadto na ta sa pagbasa sa atong nakita dinhi sa screen ay mga mensahe nga atong pagbasahon. Ato nang sugdan mga higala ni si Brother Rufino Moreno. Anya salamat sa paglab ug pagpray Brother Rufino. Niya po Brother Jake Sumalinog. Good morning Brother Libby. Good morning sir Brother Jakes no diha sa Dumaguete. Ang Dios kanunay mag-uban kanimo diha. Niya po si Brother Jerry na Elon. Salamat po sa paglab o pagpray sa ato nga tulumanon. Niya ato pong nakita din si Brother Rufino Moreno. Good morning Bro Lib. Bro John, request kong song please. Takos ka, salamat and God bless. Okay, ato sa ning anam-anam higala. Niya po request ni Sister Valentina nga akong gisaad nga karon nato ipatukar no. So Sister Valentina niya ang awit nga imong request no. Ang sa dalan nga ginalaktan ko. So ato ning idalit kining awit. Requested song kini ni Sister Valentina.
Okay, salamat no sa awit o niya balik ta higala ni asad kang brother Ropino nga gi-request nga kanta takos ka. Okay, ato sa nang idalit yapon kini nga awit. Ginoong Diyos, ania ako magatuol diha kanimo. Bayawon ka, awitan ka, kauban sa akong paghigugma. O Diyos, pasaylo ako sa akong mga kasambahan. Kay ikaw ang akong nalambanan. Walay langit kundi ikaw lang. Salamat o Diyos, sa gugma mo ay tinutupad. Ikaw lamang ang aking pasalamatan. Sa gugma mo, dako pa sa kalimutan. Ihalat ko ang akong inubuhi. Kanimo makaawit, magadahi mo magsimba. Tungod kay tapos ka,
pasalamatan. Okay, padayon tahigala sa unahan ato ning tan-awon ang mga mensahe dinhi. Okay, ni asad si Brother Roland Neriginon. Mayong buntag, Badlib o Brad John. Welcome sa inyong tulumanon. Kini ang maayong balita mostly in Metro Manila o diha sa Cebu. Ang Ginoo magauban kaninyo. Salamat kayo, Brother Roland Neri Ginon diha sa Manila. Niya po si Brother Marcelo Beronas, Brother Siloy. Ingon siya morning mga brad. So morning sab nimo diha uban siya mong family. Niya sad si Robas sa Bilya Baliti ni. Good morning Kuya Libi, request di ay ko og song anak balik na. Okay. Karon ato nang i-play karon taod-taod, no? Niya pod si Brother Roland Richard Verde Bilarde. Mayong buntag kapag laom gikan diri sa Toronto, Canada. Salamat kaayo, no? Brother Richard Burden Velarde sa Toronto, Canada. Niya po si Aloyda Agdalapis sa Tumakas, ang wife ni Brother Roel Tumakas. Good morning kuya, mamahaw ta. Maayo dong kay mamahaw kami unya pa ikahuman sa programa. Niya po si Brother Ronilo Itang. Ayang minsay mayong buntag kaniyo Brother John o Kuya Libby. Maingon sab sa mga kaigsunan tig paminaw niining programa o sa mga nag-view niining programa kini ang maayong balita. God bless sa tanan. So God bless also ni mo diha Brother Ronilo o sa uban nato diha makaigsunan diha sa Saudi Arabia. Niya po si Leonides sa Malinog, si Brother Leo ni. Malipayong unang adlaw. Okay, good morning. Happy Sunday also, Brother Leo og sa imong family. Niya po si Melio Silasol, mayong buntag kapag laom, watching from Campurog, Bilya Balite. Request ko og song naguluhan, gipili kaniya. Okay, ariyo sa tas awit nga atong idalit, no, karing awit nga anak balik na. Apoy nag-request ani nga kanta si Robas. Ato ning i-play ang awit nga anak balik na. Okay, ni ang awit mga higala. Anak balik na di mga bukong ko. Gusto ko dakson ka. Kulang pa ba ang akong buwan? Ipakita ko ito sa anak balik na di mga yaw na magnawa nagpagkamatay ako tunod alam kanimo
kita ko dito sa krus. Anak, balik na, pinanabot ko. Ayaw na pagbuhat-buhat. Napakamatay ako, tumulogan ang kulang pa ba ang dibuhat ko? May tinitubo na malaglag ka. Sana balik na. Namulat lang ako na mahinong lupa. Alam akong nawapunta. Anak, balik na, tingmanabot ko. Ay gusto kong gatsunta. Kulang pa ba ang akong gugma? Nagipakita ko dito sa krus. Anak, balik na, tingmanabot ko. Ayaw na pagbuhat-buhat. Napakamatay ako, tumulokan ang kanimo. Kulang pa ba ang gibuhat ko? Alam akong nawapunta. Kung sana balik na. Okay, padayon tahigala ni Apod kang Million Silasol nga awit nga iyang gi-request nga naghisgot nga gipili kaniya. Okay, niyang awit mga higala. Wala ka ba mahihitalo na ikaw gumahawan? Sukat ba sa sinuganan sa iyong binigyanan? Ipilit na ikaw niya na mahinong iyan. Kasaligan ikaw ang kalipay sa iyang mga dalan. Namusang niya
Okay, ato ta sa paglantaw higala sa mga nag-like o niya mga nag-heart sa ato nga programa aritas mga nag-love. Ato nakita dinhi si Brother Ronilo Itang, si Scout Ranger Senior, Florida Amores Sigarino, Vani Idar, Analisa Arabis, Ronaldo Bragat, J. Marie Kalapuan, Lowell Nodalo Estrera, Celine Ruiz Mendaros, Leonides Sumalinog, Robas Ayan Kevin Dorotan, Elgira Cesar, Roland Neri Ginon, Jake Sumalinog, og si Nika Banyaris sa Lipon, o ni Aritas mga nag-like, ni si Brother Ropino Morino, Brother Ronilo Itang, Loida Agdalapis Tumakas, Tumaylo Linad Uway, Tris Jamin Jaime, Nathaniel Lucero Jr., Miliod Silasol, Romel Tumakay, Sir Matthew Anderson. So, good morning, Sir Matthew. Thank you for watching our program. O niya po si Jimboy Idar. So, thank you kaayo. Okay, magpadayon ta ngadto sunan mahigala sa di pa ta mubasa sa pangutana nga atong entertainon karon. Atong hangyoon si Brother John alang sa opening prayer. Okay, mga igala, magampo kita. Dalaygon ka nga Diyos sa walay katapusan, inimbuntaga nagakinahanglan mi nga magapanalangin ka ni ini nga programa, panalangin ni ang tanan ng mga nagapaminaw karon. Hinaot pa nga mga kasing-kasing sa nagapaminaw, makakatoon sa paghihigugmas, pagsundod sa pag-alaga, diha kanimo gipangayo na mo, kinitong ulang kang Kristo nga among matud nga Diyos ug manluluwas. Amen. Okay, dito magdugay higala mo ato ta sa pagbasa sa ato nga sa pangutana nga may atong tagdon karon duha ni ka pangutana ato nga tagdon karon buntaga ay aron pundok-pundok mo ni pangutana dinhi aron maiban-iban na nino. Niya pangutana nga matod pa maluwas bako nag-alagad ko sa Ginoo pero wa ko kabiya sa akong bisyo sama sa inom o hubog-hubog o uban pa. Muni ang pangutana, maluwas ba ko no siya maluwas ba ko nag-alagad ko sa Ginoo pero wa ko kabiya sa akong bisyo sama sa inom hubog-hubog o uban pa. Okay, muni unang pangutana. Ang isa ka pangutana na ako'y pangutana, Brad, tinuod ba nga naayawa kay kung nganong wa man ta kakita di kaha ang taong daotan mauyawa. Mao ni pangutana higala nga ikaduha atong tubagon akong sublion na ako'y pangutana, Brad, tinuod ba nga naayawa kay kung nganong wa man ta kakita di kaha ang taong daotan mauyawa. Okay, salamat sa mga pangutana nga gipadangat ini sa atong tulumanon. Atangin niyo ang mga tubag higala nga among ihatag karon. Kamo diha na amoy mga dugang tubag. So ato sa dawaton dinhi ato nang basahon. Pwedeng mo text mo namo ni Brother John or pwede rin sa atong comment section higala sa Facebook aron atong mabasa ang inyong mga tampo ni ini nga pangutana nga ato nga ginabasa karon buntaga. Duha ka pangutana. Ang unang pangutana naghisgot sa nag-alagad siya sa Ginoo pero di siya kabiya sa paghubog-hubog, no, pag-inom sa ilimnon nga makahubog. Yang pangutana maluwas ba kuno siya. Ikaduha niyang pangutana katong atong gibasa kaganiha nga naghisgot mahitungod sa yawa, naaba ko no yawa kay kung naa ko no man siya kakita. Dili baka kuno ang yawa kanang taong dautan. Mani iyang mga tumong siyang pangutana. So unang mutubag ani si Brother John o niya ako nin tapuson mahigala. Okay, daghang salamat Brother Libby adto ta sa paghatag usa og atensyon sa unang pangutana nga siya nangalagad siya sa Ginoo pero wa gid siya makabiya sa iyang bisyo. Kini siya
mahimong dako gyud kaayo nga question mark ni. Kung tinuod man gyud gali ka nga nangalagad sa Ginoo, imposible nga dili ka mausab sa imong pagkatao. Kay kini niyang wa ka nakabiya sa inom, no? Kung imong tan-awon ang gipamahayag ni Ginoong Hesus ngadto sa kang Nicodemo nga gikinahanglan gyud nga ang tao mabag-o, mausab siya. Kay niya atong basahon ha, sumala sa Juan kapitulo 3 bersikulo 1 ngadto sa 5. Og dihay usa ka tawo nga sa mga parasiyo nga ginganlan si Nicodemo nga punuan sa mga Hudiyo. Ha? Kining tawhanaa miadto kang Hesus sa takna sa kagabhion ug miingon kaniya, Rabbi. Kining pulong Rabbi o Rabbi, Greek word ni siya nga kung imong hubaron ni siya magtutudlo. Niya, Rabbi. Giingnan niya sa Ginoong Hesus, magtutudlo. Busa ang tao nga nangalaga diya sa Ginoo, unya si Kristo mo'y nahimo niyang magtutudlo, mo'y iyang mentor, imposible na nga dili siya mausab o dili siya mobag-o. Ang pag-angkon ra gyud pag-angkon rang nangalagad sa Ginoo dili na lisod. Pero gikinahanglan gyud kang mabag-o. Niya Rabbi, kami nasayod nga ikaw mo'y usa ka magtutudlo nga gikan sa Dios. Kay wala gayoy makahimo niining mga milagro nga imong gipangbuhat gawas lamang kun ang Dios anaa uban kaniya. Amo ni ang giingon ni Nicodemo. Unya ang sa itubag ni Ginoong Hesus. Og sa Hesus mitubag kaniya, sa pagkatinuod magaingon ako kanimo, gawas, tanaw ha, gawas kun ang tao igaanak pag-usab dili siya makakita sa gingharian sa Dios. Timanina. Ato Ginoo, pumusulti puno sa mga pasumbingay pero ipasabot ra pod sa ulihi. Unya, nag-ingon dinhi sa 4. Og si Nicodemo nangutana kaniya, unsaon man pagkahimo nga igaanak ang tao sa tigulang na siya? Makasulod pa ba siya pag-usab sa taguangkan sa iyang inahan ug mahimugso? Og si Jesus mitubag, sa pagkatinuod, magaingon ako kanimo, gawas kun ang tao igaanak sa tubig ug sa espiritu, dili gayud siya makasulod sa gingharian sa Dios. Gawas kung siya dili igaanak pag-usab. Ang atong Ginoo nagpasumbingay siya nga gawas kung ang tao mausab ug mabag-o siya sa iyang kinabuhi, dili gyud siya makasulod sa gingharian sa Dios. Kinsa ang dili makasulod sa gingharian sa Dios? Kanang wa na usab, wa na bag-o. In other words, kana bang born again, dili kay together again, kay mo resulta na og born again. Karon, gusto man gyud sa Ginoo nga ang tao mausab ug mabag-o siya. Mao man gani nga si Ginoong Hesus nagsulti siya sa Mateo 24:14, og kining maayong balita mahitungod sa gingharian igawali ngadto sa tibuok kalibutan sa pagpamatuod sa tanang kanasuran, og unya moabot na ang katapusan. Ipawali ang maayong balita karon sa dinha nga gikawali na ang maayong balita, kadtong nadungog nimo nga maayong balita, mautoy kinabuhi aron nga mabag-o ug mausab ka sa imong kinabuhi. Niya ang nag-ingon dinhi sa Efeso 4:21 ug ngadtos 24. Efeso 4:21 ngadtos 24 nag-ingon dinhi kun ugaling tinuod man nga kamo nakadungog mahitungod kaniya. So sigurado man gyud nga nakadungog ka kay gisugo man na sa Ginoo iwali ang maayong balita.
Busa kay ikawali man ang maayong balita, madungog yun na ang giwali nga mao ang maayong balita. Nagingon din kung ugaling tinuod man nga kamo nakadungog mahitungod kaniya, o gikatudloan diha kaniya, maingon nga ang kamatuoran anaa kang Hesus, hukasan ninyo ang inyong daang pagkatao nga dala pa sa inyong karaang pagawi sa kinabuhi o nga nadunot pinaagi sa malimbongong pagpangibog. Ipahukas ang karaang pagkatao, but ipasabot, nagsulob ka sa tanang matang sa kahugawan o kadautan, o ipahukas na kay dili gusto ang Dios nga nangalagad kaniya, diha ragihapon ka sa daan nimo nga pagkinabuhi, kay ang tuyo sa Ginoo mausab og mabag-o ta. Nagingon din sa 23, og magbag-o kamo diha sa inyong espiritu sa inyong mga salabutan. Ang tuyo sa Ginoo magbag-o. Unya nangalagad ka sa Ginoo, wa ka kausab gyud sa imong pagkatao, sa imong bisyo kay mag-inom ragyapon ka. Ang Ginoo nagsulti nga hukasan ninyo ang inyong daang pagkatao nga dala pa yung karaang pagawi sa kinabuhi ang gandadunot pinanggis malimbongong pagpangibog, ug magbag-o kamo diha sa espiritu sa inyong mga salabutan. Nagingon ang 24, og isulob ninyo ang bag-ong pagkatao nga sa tinuod nga pagkamatarong ug pagkabalaan gibuhat sama sa dagway sa Dios. Tandaan ninyo kana mga kaigsuonan, isulob ang bag-ong pagkatao, meaning nausab og nabag-o ka. Karon unsa may sikrito sa kausaban sa imong kinabuhi? Si Kristo. Kung imong basahon ang Herbihanon kapitulo 12 versikulo 1 ug 2, tin-aw dinhi ang gihisgutan sa 12:1 ug 2 sa Herbihanon. Ingon niini ang gisulti dinhi niini nga versikulo sa 12:1 ug 2. Busa sanglit ginalibutan man kita ingon sa usa ka mabagang panganod sa mga saksi, iwaklita ang tanang kabugat ug ang sala nga nagapiit paglikos kanato ug dalaganon ta ang lumba nga atong ginaapilan. Tanawa ang tuyos Ginoo mausab tag mabag-o. Musa ingon iwaklita ang tanang kabugat ug ang sala nga nagapiit paglikos kanato ug dalaganon tang malutayon ang lumba nga atong giapilan. Busa kun ang tao tinuod siyang naas Ginoo, nangalagad na siya sa Ginoo, makita gyud ang kabag-uhan ug ang kausaban. Pero wa ka na usab, wa ka na bago, huna-huna ra gyud na nimo nga nangalagad ka sa Ginoo, kay ang taong nangalagad sa Ginoo mabag-o gyud. Niya. Sa 2 nag-ingon dinhi nga magatutok kang Hesus nga mao ang mag-uugmad ug maghingpit sa atong pagtuo nga tungod sa kalipay nga gibutang sa iyang atubangan mianto sa krus so walay pagsapayan sa pagkamakaulaw o niini og karon nagalingkod diha sa tuo sa trono sa Dios. Timan niha nga magatutok kang Hesus nga maong maghihingpit ug mag-uugmad sa atong pagtuo. Looking unto Jesus, the author and the finisher of our faith. Busa kun ang tao nangalagad na sa Ginoo, mausab siya mabag-o. Pero kung nangalagad sa Ginoo nga wa siya nausab na bago, dili na Ginoo ang imong gialagaran, kay ang Ginoo nga imong alagaran makatabang sa pag-usab ug pagbag-o sa imong kinabuhi. Karon sa imong pangutana nga kun kanana ang nagpabilin ka lang gihapon sa pag-inom-inom, what kind of a Christian you are? Kung ingon ana ang makita sa imong kinabuhi. Kung natong tan-aw dinhi sa nahaunang Korinto kapitulo 6 bersikulo 9, nag-ingon dinhi nasayod ba kamo 9 ug 10 ag 11 niya. Nasayod ba kamo nga ang mga dili matarong dili magapanunod sa gingharian sa Dios? Tanawa, kinsa ang dili makasulod sa gingharian sa Dios, kay imong giingon nga maluwas ba ko, malangit ba ko, nga nagpabilin ko sa bisyo?
Nasayod ba kamo nga ang mga dili matarong dili makapanunod sa gingharian sa Dios? Ayaw kamo pagpalimbong, walay mga makihilawason o tigsimbag mga Diyos-Diyos, mga mananapaw, ang magunay sa masig kalalakig, masig kababae, ang mga kawatan o mga dalo, mga palahubog, tanda na, palahubog, o tigpasipala o mga tulisan, nga makapanunod sa gingharian sa Dios. O, kita mo, malinaw, tinaw ang gihisgutan dinhi, ha? Dili gyud makasulod sa gingharian sa Dios kanang mga palahubog, kanang nagsimba og mga Dios-Dios o larawan, nagunay sa masig kalalakig, masig kababae, dili makasulod sa gingharian sa Dios. Unya, nganong imo mangyod nga gitugutan nga magpabilin ra gihapon ka ni ana nga mga bisyo nga ang tuyo sa Ginoo mag-usab ug magbag-o magyudta magtutok ta diha kang Kristo. Bikuno sa imong pagpangalagad sa Ginoo, tutuki si Kristo kay maunay mo usab ug mubag-o sa imong kinabuhi. Naot pay galang nga nasabtan nimo ang mga pulong sa Ginoo nga atong gipamatian dire. Karon, na ang ikaduhang pangutana, ha? Tinuod ba nga ang naayawa? Kay kung naayawa, ngano lagi nga wa man gyud ta makakita, ha? Ang tinuod paggasulti, mga kaigsuonan, ayaw na lang na og panganduya nga makakita ka sa yawa. Ang panganduya nga makakita ka sa kahayag sa kamaturan, makakita ka diha kang Kristo. Yes, tinuod nga dunay yawa, pero nganong di man lagi ta kakita, kay wa man sad ka pakita as yawa. O kung atong basahon na niya sa Biblia, naghisgot sa ikaduhang Timoteo 3:16, ang tibuok nga kasulatan gituga sa Dios nga may kapuslanan alang sa pagpanudlo. Tandaan na to, ha? Ang Biblia gitugas Ginoo aron sa pagtudlo. Karon gitudlo din is Biblia nga naag yoy yawa. Dili ingong wa. Dili man na prueba nga tungod kay wa kakakita og yawa unya dili tinuod nga nayawa. Kanang gingon ang taong dautan dili ba na maoyawa? Aw kana siya dautan na nga tao nga na-influensyahan sa yawa. Kay ang yawa dautan man. Ha? Dautan ang yawa. Mauna nga kung naay taong dautan, na-influensyahan lang na siya sa yawa. Pero karong buntaga, maga-challenge mi dire nga diha mo kang Kristo pagpa-influensya dili sa yawa. Karon, tinuod ba nga naayawa? Oh yes, tinuod na nga dunay yawa. Kung atong basahon sa nunang Pedro, Kapitulo 5, versikulo 8, ingon niini ang nang Pedro, Kapitulo 5, versikulo 8, mauni ang gipahayag. Matod pa din niining versikulo, ha? Akong basahon ha, nagingon. Magmalinawon kamo sa huna-huna, managtukaw kamo, ang inyong kaaway nga mao ang yawa, nagalibot-libot sama sa liyon nga nagangulob nga nangitag iyang matukob. Yes, naay yawa. Ang yawa ato na nga kaaway, nagalibot-libot siya sama sa liyon nga nangita og iyang matukob. Munang ayaw na pagsigi og kuan, alapas balaod sa Ginoo kay natukob na kaana sa yawa. Ha? Unya, klaro ba nga naagyawa? Yes, naay yawa. Munang ayaw pagpayawa-yawa aron dili ka magbuhat sa kagustuhan sa yawa. Niya pa kung atong basahon dinhi sa Mateo Kapitulo 4 versikulo 1, anya paubos nga bersikulo no sa Mateo Kapitulo 4 unya ngadtos paubos pa nga mga bersikulo. Naging Mateo 4, ha? 4:1 giingon dinhi. Unya sa Jesus gihatod sa espiritu ngadto sa awaaw aron tintalon sa yawa. Naalagi yawa, ha? Pero wa lang ta makakita pero naay yawa.
Mo nang bantay ta kay manintal si Jesus gani gitintal si Hawa kita pandita si Jesus di ta tintalon. Mani andos. Og siya nagpuasa sulod sa kapatan kadlaw ug kapatan kagabi og tapos nini gibati niya ang kagutom og ang maninintal miduol og mingon kaniya kay ikaw anak man sa Dios sugoa kining mga bato nga mahimong mga tinapay apan kaniya mitubag siya nga nag-ingon nahisulat na ang tao mabuhi dili sa tinapay lamang kundili sa matagpulong nga magagula sa baba sa Dios. Mao ni gisulti sa ni Ginwiso sa ding gitintal siya siyawa. Unya gidala siya sa mga gidala siya sa yawa ngadto sa syudad nga balaan og gitong tung siya sa kihitasan sa templo og miingon siya kay ikaw anak man sa Dios umambak ikaw ngadto sa ubos kay naisulat kini nga nagaingon magahatag siyag sugo sa iyang mga manulunda mahitungod kanimo sa laing sa ilang mga kamot pagasapnayon ikaw nila aron ang imong mga tiil dili may pangdul sa bato manigingon og si Jesus kaniya usab naisulat kini nga nagingon ayaw pagtintala ang Ginoo nga imong Dios. Unya gidala na usab siya sa yawa, nalagi yawa. Ngadto sa kataas o kayong bukid og kaniya iyang gipakita ang tanang gingharian sa kalibutan og kahimayaan. Og iyang giingnan siya kining tanan akong ihatag kanimo kung ikaw muhapa og musimba kanako. Kaniya mitubag si Jesus nagingon pahawa ka Satanas kay naisulat kini ginagingon ayaw pagtintala ang Ginoo nga imong Dios. So naag yung yawa, naang yawa. Pero wa lang lagi ta kakita, pero naay yawa. Kanang gingon nimo nga ang taong dautan mao tingali na yawa o kana ang iyang pagkadautan tungod kay reflection kana sa yawa kay dautan man ang yawa. Kung nato pang basaho dinhi sa Job, gihisgutan dinhi pamatiin ninyo unsay pasabot dinhi niini nga ni ay gipasabot dinhi nga ang yawa naagyon no atong basahon dinhi sumala sa Job kapitulo 1 niya ato ning basahon na si kanini ang dinhi sa 1 unya kanana ang 5 ug mao kadto ang nangagi na ang mga adlaw sa ilang pagkumbira nga si Job nagpasugo ug nagbalaan kanila misayos pagmata sa pagkabuntag ug naghalad og mga halad nga sinunog sumala sa gidaghanon nilang tanan kay miingon si Job tingali nakasala ang akong anak nga lalaki ug magpasipala sa Dios diha silang kasing-kasing kini maong gihimo ni Job kanunay karon nahitabo nga diha ang anak sa Dios nanuol sa pagkikita sa atubangan ni Jehova si Satanas miduol usab taliwala kanila tanaw kapag ang tao muduol dis Ginoo nga lagas Ginoo yawa po duol po si Satanas ingon dinhi si Jehova miingon kang Satanas o naalagi si yawa na Satanas ingon diin kagikan unya si Satanas mitubag kang Jehova ug miingon gikan sa akong pagsuroy-suroy didto sa yuta ug gikan sa akong pagsaka ug pagkanaog niini. Og si Jehova miingon kang Satanas gipamalandong mo ba si Job nga akong alagad kay walay sama kaniya diha sa yuta hingpit ug mataro nga tawo usa nga mahadlokon sa Dios ug nagpahilayo sa dautan. So ang tao di ay magpalayo sa dautan, nagamahinadlukon siya sa Ginoo. Naabayawa? Yes, naayawa. Pero wa lang lagita makakita. Unya, kining yawa nga gisunod pos mga dautan, moabot unya ni ang panahon sa iyang kinutuban sa pagkakaron ning kamot gyud ang yawa. Pero moabot ra ang panahon nga ang yawa pagalaglagon sama sa mga tao nga dautan. Kung atong basaho dinhi sa 25:40 nag-ingon dinhi
Kinini ang unya ang hari magaingon kanila diha siyahang wala. Pahawa kanako agikan kanako kamong mga tinunglo ngadto sa walay kalayong pagkapalong nga gitagana alang sa yawa ug sa iyang mga manulunda. Tanaw ha, klaro kayo ha. Unya ang hari miingon kanila diha sa iyang wala. Pahawa gikan kanako kamong mga tinunglo ngadto sa kalayo nga walay pagkapala tapos nga gitagana alang sa yawa ug sa iyang mga manulunda. Busa nga kanang kalayo gitagana na nasyawa uban siyang mga manulunda. Ang pangutana, naa ba yawa? Yes, naa yawa, pero dili ta magpaulipon sa yawa kay kita gihigugmas Ginoo, gipakamatian sa Ginoo didto sa Kalbaryo sa cross. Busa dili ta magkuan kay ang yawa sunugon sa Ginoo sa adlaw sa katapusan. Kung mununot pud ta sa yawa, aw apil ta pagkasunog. Apil ta pagkasunog. Busa ang tuyo sa Ginoo nga ang tao mausab, ang tao mabag-o diha sa iyang kinabuhi. Kay gisulti gud niyo, gisgutan ni sa Apostol Pablo dinhi sa Galacia Kapitulo 5, ingon ini ang gipamulong ni Apostol Pablo sa Galacia Kapitulo 5. Ato ni nga tan-aw nini ang gihisgutan nini. Sumala sa Galacia Kapitulo 5 unya bersikulo 19. Ang tumbasahon, ug dayag kaayo ang mga buhat sa unod nga mao kini: pakighilawas, kahugaw, kaulag, pagsimbag mga Dios-Dios, panglamat, mga dinumtanay, mga pakigbingkil, pangabubho, kapungot, iyahay, sinupakay, pundok-pundok, kasina, hubog-hubog, hudyaka, bahakhak. Og ang mga butang nga maingon-ingon ni ini, pasidan-an ko kamo sama sa ako ng pagpasidaan kanyo kaniadto nga ang nagbuhat sa maong mga butang dili makasulod sa gingharian sa Dios. Naa karon. Naa man ang gihisgutan dinhi nga ang mga paghubog-hubog muna nga gikinahanglan gyud nga kining mga butang kay buhat man ni sa yawa ato ng likayan, likayan tanang mga butanga, likayan tanang mga buhata. So salamat kaayos ng utana si Brother Libby maghatag og dugang pagpasabot ni ining mga bahina. Brother Libby? Okay, daghang salamat Brother John. Salamat po sa pangutana no nga ato nga gitagaan o pagtagad karon. Okay, niya po Sister Jamari Kalapuan. Salamat sa paglab, sister. Salamat sa pagpray. Anya madto ta mga higala sa paghatag og dugang tubag sa pangutana nga gipadangat dinhi sa ato nga tulumanon. Okay, ato sa ning lilion kadiot atong cellphone. Niya si Sister Elpidia Coro. Mayong buntag sa inyo, Brad, o sa tanang naminaw. So good morning, no? Sister Elpidia o sa tanan nga taga Matag-Ob, Leyte. Okay, anita sa pangutana ato ning tagaan og dugang tubag. Ang pangutana nga gipadangat dinhi sa ato nga tulumanon. Duhani ka pangutana. Ang unang pangutana, ingon siya, maluwas bako, nag-alagad kus Ginoo, pero wa ko kabiya sa akong bisyo, sama sa inom o hubog-hubog o guban pa. So, nagpasabot lang di ay nga, di lang kay ang pag-inom or paghubog-hubog, di lang kay mo nang bisyo ang wa niya biyae. Kundili, doon na di ay pay uban nga mga bisyo niya, wa man pud niya bensyon kung unsang mga bisyo ang inom ra may iyang gitagag specific nga wa gyud niya mabiyae niya siya uban pang mga bisyo. Iyang pangutana, maluwas ba kuno siya o maabtan sa Ginoo nga wa siya kabiya ni ana nga bisyo. So thank you kaayo
sa nindot nga pangutana nga gipadangat dinhi sa ato nga tulumanon. So kung naamo dihay mga dugang tubag, so ato na nga gi-welcome dinhi sa atong programa aron makatampo sad mo sa ato nga tulumanon. Okay no? Ang mahitungod sa pag-inom sa makahubog nga ilimnon mga higala, gikondem yun na diha sa balaad na kasulatan. Gani sa Habakuk 2:15 naghisgot diha nga naghisgot magani nga tinunglo kadtong tao nga nagapainom og makahubog sa iyang isikatawo. So bisan gani og nagpainom lang ta og makahubog sa atong isikatawo, alaot man gani daon sa kahaog mag-inom gyud ta. Wa ta kabiya sa ilimnon nga makahubog. Okay, ang Biblia kung imong tanawon, sa di pa nato basahan ang Biblia higala, unsa may ikahatag nga kaayuhan sa tong lawas kanang ilimno makahubog, alcoholic nga ilimno na naanay alkohol. Ang atong lawas na kinahanglan tudig alkohol pero dili gikan sa alkohol, gikan sa makahubog nga ilimnon. Kay kanang atong mga pagkaon, prutas or uban pa nanay nanana siya percentage nga alcohol nga gikinahanglan sa ato nga lawas. Ang pag-inom sa ilimnon nga makahubog makadaot na sa atong maayong panglawas mga higala. Di na makahatag og kaayuhan. Kung imong tanawon ang mga pahayag sa mga eksperto, mga medical science, nagtug-an sila nga di yun na makaayo, makadaot yun na. So ato ning dalikatan paglantaw kung unsay kalabanan nga sangkuan sa tao nga palahubog kanang sigig inom. Daghan naman ta ka hibalag, mahigalag katong mga palainom, mga alcoholic nga mga tao. Ang kalabanan jud nga imong ilang sangkuan kanang paghubag sa atay, pagahi sa atay, nang gitawag og hepatitis mga higala. Matod pa sa pagtuon nagihimo sa Rutgers University Center of Alcoholic Studies, gitun-an kini ang ilimnon nga makahubog, alcoholic drinks. Ingon ni atong mabasa sa ilang pahayag, damages our liver, heart and brain. Makadamage, makadaot sa atong atay, kasing-kasing og sa atong utok. Mao nay hinungdan nga imong makita nga daghan kaayong mga na problema ingon ni anak. Sa ako lang asay daghan ko kahibalag og mga tao nga nang nigahi ang atay o naapoy mga tao ning hubag yun ang tiyan. Ning hubag ang iyang atay, dako na kaig tiyan. Sa daghan akong nahibalag nga mga tao nga ingon ni ana, sa akong gi-interview nga ang ilang batasan wa gyud sila kabiya sa pag-inom sa bakubog ilimnon kay na-addict sila. Di raman kay ang shabu mo'y makapaadik. Ang pag-inom sa makahubog ilimnon may pag-adik-adik sa na siya. Na-addict tas alkohol. O niya, sa dihang musangko na gani, ngadtos mga balatian, paghubag sa atay, magmahay na, labi na og limitahan as doktor, nga, kuha na ni, terminal na ni, iyang mga iyang sakit, di na madugay mo pahulay ng tawana. Ya diha ko'y namit sa una, pertinta ko agistiyan. Ang marka ng mga ugat, gibaliparan as doktor, gipapauli na silang balay. Gitambagan ang mga anak nga ug unsa iyang pangayoon. Pagkaon, tagain na ninyo kay pipila na lang ka mga adlaw ning inyong ginikanan, mamatay ni. O niya, naduawa na mo dito, ako nga gipangutana kung sa imong lifestyle sa una Brad, mag-inom ba ka sa ilim na makahubog siya o Brad? Sige kong inom sa
ilim na makahubog. Ingkuwa ka nagmahay ron siya nga, Pastilan Brad, og nahibaw-an pa nako sa una nga monay ako sangkuan. Ako na lang unta tong gibiyaan. Pero ang akong gipalabi sa una, ang gana sa akong baba, akong ginuhaan. Karon nagmahay ko, sangko sa langit ang akong pagmahay. Manaalang sa mga higala na to, nga naminaw karon labinas ng utana, nga kunwa pata kabiya mga higala, mas mayong atong biyaan yun. Kay ulahin na unyang tanan, kung adto na ta magunahuna ang mga mubiya, pero nagantos na tas balatian mga sakit. Mintras wa pata masangko din ang pagkadamage sa atong atay, labing maayo nga atong biyaan na. Kay di makaayos atong lawas. Niya sunod, dili sad makausab pod sa kinaiya sa tao. Sumala sa mga pagtuon nga gihimo sa American Provision Yearbook sa page 100 niadtong tuig 1912 sa page 26 and 27. Gibutang dinhi ang mga makita nga kinaiya sa tao sa diha nga ang tao makainom sa makahubog ilimnon. Number 1, tigdisturbos pamilya. Family disturber. Tinuod na. Kay bana palahubog, ang tibok pamilya di makatog, magsigyaw yun. Labi na og mag-wild na, dias pamilya. Hastan silingan, disturbo ang pagkatulog. Ikaduha, peace disturber. Makaguba sa kalinaw sa puloy-anan. Sa mga katiguman, sa mas mga baili-baili, makaguba sa kalinaw. Kalabanang maggubot, mag-away diya, inuman yun na siya. Ikatulo, quarreling, boy hinungdan sa away, kumbati. Daghang kayo man nag-away, nagkumbati, at tungod sa batasan sa pag-inom sa makahubog ilimnon. Ikaapat, makakuha sa maayong pamatasan, tinuod na. Daghang palainom, mahubog na gani, wanay batasan. Maghubo na sa espurol, sa daghang tao. Aniya, ikalima, individual accidents. Daghang mga tao na aksidente, nga waon saa. Natumba, nabuna lang o, napatay. Ako ba, ning atang sa sakyanan, sa diasdala, kadalanan. Iyang giatangan, hay sumbo, ay rumbuhan noon. Aniya, daghang kayong mga nagkalain mga mahitabo sa tao nga nag-inom sa makahubog nga ilimnon. Aniya, ang ikaunom, promoting crime, makadasig sa tao sa pagbuhat og daotan, krimen. Sa daghan nga mapagtuon na gihimo sa mapanalitan dito sa Minneapolis, ang Curtis Minneapolis silang gitun-an ang mga napriso nga usa ka gatos ka tao. Ilang gisusi kung unsa hinungdan nakasa ning matawanan na nabalhog mas prisuhan, unsa man gihinungdan. Ilang nasayran nga sa usa ka tawo, sa usa ka gatos ka mga tawo nasud sa prisuhan. 90 ka buok nasud sa prisuhan. Ang gamot mga higala tungod kay nag-inom sa makahubog nga ilimnon. Hubog na. Wa na ka kontrol sa unahuna. Wa na'y balansi ang unahuna. Munang di gyud makayo. O niya, kung ari ka sa Biblia, gidili ginos Ginoo sa atong mabasa sa Maghuhukom Kapitulo 3, versikulo 4, ako ning basahon mga higala. Paminawin ninyo ang gisulti sa balaan nga kasulatan. Ari ko magbasa sa Catholic Bible. Ayaw gayod pag-inom og bisan unsang bino o ilimnong makahubog o ayaw sad pagkaon sa kaladong gidili. So muni tambag sa Ginoo balao day niya. Ayaw pag-inom og bisan unsang ilimnong makahubog. Wa nganli. Pero ingon ni bisan unsa. Kanya kanang tuba makahubog ba na o makahubog apil di na. Kay ingon Ginoo bisan unsang ilimnong makahubog. Ayaw pag-inom. Nga naman kay di gustong Ginoo nga madaot ti atong lawas. Mahubag ning atong atay gumikan sa pagkapalainom. Dili gustong Ginoo makasa ta. Malos control tong unahuna tungod kay si tag-inom sa makahubog ilimnon. Makadaot na siya so niya tambag sa Ginoo. So nagpasabot lang na nga kanang ilimnong makahubog
gigamit na sa yawa nga instrumento aron ang tao makahimo og salaod ngadto siyang isikatawo. O nagari ka magbasa sa The Living Bible, nini nga verse, ang mabasa mao ni, don't drink any wine or beer. O beer ang gingon ni, na uban mo inom ni og mutso, mauban og mainom og beer. Pero ang gingos Ginoo, don't drink any wine or beer. Di good pwede. Marigos The Living Bible, no? So, atong nabasa o niya ang pangutana, ang paghubog-hubog makasulod bas ginharian sa langit. Ang Biblia nagsulti sa Galacia Kapitulo 5. Paminawi ha. Galacia Kapitulo 5. Ang gisulti sa balaang kasulatan gaingon dinhi sa 5 versikulo 21. Kasina hubog-hubog hudyaka niya hubog-hubog ho. Kasina hubog-hubog hudyaka bahakhak og mga butang nga maingon-ingon ini. Pasidan-an ko kamo sama sa ako ng pagpasidaan kaninyo kaniadto nga ang mga nagabuhat sa maong mga butang dili magapanunod sa ginharian sa Dios. Pangutana, kadi man makaadto sa langit, malawas dili. Dili oy. Dili makasunod, dili makasulod sa ginharian sa langit ang palahubog. So unsay akong buhaton? Kung mag-alagad ko sa Ginoo, ato kumplituhon. Dili kay ato lang giingon nga nag-alagad tas Ginoo o niya hubog-hubog dai waday tatino di tatino o nag-alagad. Kay nagingon ra ba sa Juan 12:26, kinsa kadtong moalagad nako sunod ka nako. Sunod tas gisultis Ginoo nga di mag-inom sa makahubog ilimnon og tinuod tang nag-alagad si Ginoo. So munay ato nga tubag sa pangutana or unsa pay mga bisyo nimo mas labing maayo nga biyaan nato no mintras aduna pay panahon. Ato mabasa ni sa unang Pedro Kapitulo 4 onya sa versikulo 2 nato sugdog basa og 3. Aron kamo magkinabuhi sulod sa panahon nga nahabilin pa sa lawas dili na tungod sa pagbuot sa tawhanong pangibog kundi sa pagbuot sa Dios. Sa ato pa niining atong kinabuhing nahabilin ang atong sundon di na kay sa pagbuot sa atong tawhanong pangibog kundi kanang gikan sa Dios, kabubuton sa Dios. Gaingon ang 3, kay kadtong panahona nga miagi igo na alang sa pagbuhat sa buot ipabuhat kaninyo sa mga hintel kato mga tawo way kasuguan wa magsusuguan yung ginaigo na to sakto na to kung sa una hubog-hubog tasuna sigarilyo sugal tasuna yung ginaigo na to nga buot ipabuhat sa mga hintel sa pagawi sa kaulag pangibog hubog-hubog hubog-hubog hudyaka bahakhak sa kumbirahan sinumsumay og sa gidili nga pagsimbag mga Dios. O diya, sa dihang biyaan mo na, gayon ang 4, sila mang hitingala nga kamukaron, dili naman makiguhuy-hugoy uban kanila sa samang pagpatuyang og kamo ila ng pagapasipadan. Okay, mao ni higala. O ni adto ta sa isa ka pangutana nga gipadangat dinhi naghisgot og yawa, no? Mutana siya tinuod baka kuno nga naay yawa. Kay kung naayawa ngano man siya kakita to see is to believe din siya to see is to believe ni atong higala kana bang mo believe lang siya mutuo lang siya og iyang makita dihay nahibag na ko suna ingon siya ako brad di ko mutuo og Dios ingon siya di ko mutuo og Dios kung naman siya wa man ko kita og Dios may nakakita kog Dios kay mutuo ko ingon nga mutuo ka ba ganay hangin siya tuo ingko kita kag hangin siya wa noon ingko ingon sa ana mutuo tang na hangin tungod kay ma-feel na to ang hinaguro sa hangin kini atong gininhawa pero wa ta kakita so dili tanan nga di makita nga di natutuhuan ang Biblia nagsulti higala nga dunay yawa pero dili ang Dios nagbuhat sa yawa ang yawa originally gibuhat si Ginoo mao si Lucifer Lucero, maniingon sa Isayas, mga higala. Gibuhat siguro si Lucifer, pangulos manulunda sa langit, kerubin. Gitawag siya og anak sa kabuntagon, pero ang hinungdan nga nung nahimo siyang yawa, tungod sa posisyon gihatag sa Ginoo iya, pagkapangulos manulunda sa langit. Gusto naman siyang mahimong Dios. Kung yung basahon ang libro ni Isayas,
nangandak siya siyang kaugalingon siya, himuon ko ang akong kaugalingon nga masama sa Dios. Gibuhat ras Lucifer, pero ning tungha siyang kasing-kasing ang garbo higala nga gusto na siyang mahimo sama sa Dios o makigkumpetensya na siya sa Dios. Ingon ang Ezekiel Kapitulo 28, wa damha mitungha ang pagkadautan diya siya kasing-kasing tuhod niya na ang nahitabo sa diha nga mirebilde ni siya sa langit. Nang recruit siya mga manulunda dito sa langit, miuban sad kaniya ang ikatulong bahin sa manulunda. 1/3 mga higala ang gikuyog kaniya. Gisalibay sila gikan sa langit og dinhi sila napunta sa yuta. Kung basahin mo ang Pinadiyag Kapitulo 12 mga higala, gaingon ang Ginoo nga matod pa sa Biblia nga ang iyang ikog buti pasabot iyang kagamhanan misapupo sa ikatulo kabahin sa mga manulunda sa langit. Buti pasabot nga ang iyang kagamhanan misapupo sa 1/3 ikatulong bahin sa manulunda gikan sa langit o gisalibay sila nganhi sa kalibutan. Kanya ang mabasa sa Biblia gaingon dinhi sa dihang gikasalibay na si Satanas nganhi sa kalibutan atong gipuy-an. Kanya kauban siyang manulunda kaya sa atong mabasa kung basaw no gikan sa bersikulo 8 ug 9, apan gilupig sila kay doon may gubat titabo sa langit, apan gilupig sila og wala nay dapit paalang kanila dito sa langit, og gitambog ang dakong dragon, ang serpente nga karaan nga ginganlag Yawa og Satanas nga maglilimbong sa tibok kalibutan. Tanaw ha, niya sa kalibutan gitambog dinhi, pero sa ilang trabaho maglilimbong sa tibok kalibutan. Tibuok kalibutan limbungan niya. Siya gitambog nganhi sa yuta og ang iyang mga manulunda gitambog upan uban kaniya. So daghan daay sila. Si Satanas uban sa mga manulunda nga misimpatiya kaniya, niya sila sa kalibutan nga atong gipuy-an. Unya gaingon ang bersikulo 12, tungod niini paglipay o kalangitan og kamo nga nagpuyo niini, apan alaot kamo o yuta og dagat, kay diha kaninyo nahilusad ang Yawa nga puno sa dakong kapungot, sanglit na sayod man siya nga hamubo na lamang ang iyang panahon. So ang atong gibasa dinhi sa dihang gikalabay ng Yawa gikan sa langit, o ingon ang Ginoo sa mga loyal na bilin sa langit, ingon siya, tungod niini paglipay o kalangitan og kamo nga nagpuyo niini, kamo nahabilin dinhi, apan alaot kamo o yuta og dagat. Nga naman kay diha kaninyo nahilusad ang Yawa nga puno sa dakong kapungot, sanglit na sayod siya ngayang panahon haduol na. Niya si Satanas kalibutan. Ang iyang gibawon kasuko, kapungot, ang nambiroan gikapungta niya ang Dios sa langit mahigala. Ikaduhang gikapungta niya ang kadtong mga tao nga mosunod sa kabubuton sa Ginoo. Munang iyang buhaton ang paglimbong kanila. Nga naman kay gusto si Satanas kay gi-pronounce naman ang judgment sa Ginoo para sa Yawa. Sa Pinadiyag 20 versikulo 10, human sa kalibo katuig, si Satanas uban siyang manulunda o sa makatawhan nga biktimang Satanas itambog ngadtos linaw nga kalayo sa impierno. Nahibaw si Satanas ana. O niya tungod kay nahibaw siya, iyang panahon hamubo na, ang iyang gibuhat gidubli-dubli niya iyang pamaagi aron sa paglimbong, kay ang trabaho paglimbong mas katawas kalibutan. Iyang gidubli-dubli iyang paglimbong nga kun mahimo walay taong maluwas. Muna iyang mission igala. So muna magbantay tarong panahon na ang Yawa iyang buhaton aron makalimbong siya, magtakuban siya siyang kaugalingon. Ingon nga naa siya sa kamatuoran. Gamit siya Bible sama sa pagdebate ni Kristo og sa Yawa dito sa Kamingawan. Gamit og masunat ang Yawa. Munang karong panahon na naay mga tao nga gigamit po si Yawa. Mogamit og bersikulos Biblia aron sa pagsupak sa kamaturan, aron supakon ang ipapahulay, supakon ang napo kasugo, supakon ang balaod sa Ginoo sa pagkaon, kay ilang ipalabas nga ang nagsupak sa ipapahulay wa nagbantay sa napo kasugo, nagsimba sa mga Dios ning kaos madulungtanan, maluwas ka. Mao na ilang palabas, mao nang atong bantayan ang paglimbong
Pero ang Biblia nagsulti, ang pagaluwason, sumala sa Mateus 7:21, dili tanang nagtawag Dios pagaluwason, kundi ang kanto lang nagtuman, mga higala. Okay, ato nakita din si Freddy Pelicano, mayong buntag badlib, og tan-aw ko diri sa Balod, San Fernando. Okay, salamat kayo, no? So, wa naman tayo mga higala, sa dili pa hingpit tapuson ang ato nga tulumanon, ato ning idalit ang ato nga team song. Okay? Atong hiyoon si Brother John alang sa closing prayer. Ay galamat ang po kita. Dalaygon nga Diyos sa walay katapusan, daghang salamat na ini